Nang limpyo si tatay guys. Okay, wala na. Luta ang sagbot. Among floor mat guys. Kisi. Among floor mat guys. Gubao na guys. Pudo na. Nabasa among hugasan o gibulad guys. Kaya para balik ni butang unya guys. Hi tay. Tay. Hello. Hello. Taob kayo guys. Lusaw mo sa loob. Gihulom ni tatay ang ihang tiil nga gi-arthritis. Yang tiil nga gi-arthritis guys, yang gihulom oh. Ing kupos ang iyang arthritis. Ato bang sa tay? Smile pod. Smile ba? Tubang jud. Nah, di na mahuman nimo hantod unya ug di na mo gamay ang dagat, ibo na nimo mahuman. So. Guys, man oh. Ganina guys, intupong na siya sa among salog, basa kay among salog guys. Karon hingguan na siya guys, gamay na ug sugod ang dagat. Ani guys. Hello guys. Tanawa ang buhat ni tatay guys. Ato bang diritay ba? Ang akong garden guys. Oh. Ang akong garden guys. Madlok na makabutunob diri guys. Oy, magno na ni guys. Ang akong garden ah. Akong garden. Habog man akong garden guys. Ang morning wala siya mabasa. Among gibuhatan og namo og balay-balayan, balay-balay. Ano guys? Iganahan. Iganahan pas tatay guys. Oh. Tay. Nga una tatay gigutom naman ko tayo eh. Biyain na diha. Adto sa kusina. Ibati na ko gutom guys, gilantaw ani amo ang kuan diri among lugar nga kuan nalunupan. Buyag in town lunop. Nara ah. Nandali na tay kay mga una tatay. Kaya naman cute